Hala! O grave faz tum e a bunda dela bate, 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 Ina mo, bate, ginagawa mo. Bate. E o grave faz tum e a bunda dela bate. Patay! Nawala ko sa panimuot, bay! Putang ina mo, ginagawa mo. Abi na hog seryoso imong pagbag-o. Knockout raman di ay diretso. Nadala raman di ay kaani oh. Woo! Pasinawan ti kag taman sa ginawa. Maski gidimalasta sa mga babae na itong gipangkarga-karga. At least, nakahalog sila sa toa. Sugod karon magbag-o nako. Ako nang usbo ng akong pagkatao. Dili na ko padala sa mga babae. Maski unsa pa na sila kasiksi. Ako na ipakita nga akong tinuod na pagkalalaki na may halong loyalty. Lah, si ma'am lagi na. Putang ina mo, ginagawa mo. Yawas! Grabiya si Mamba. Bisan unsi ang isuot. Mulutaw gyapon ang iyang pagkalami ug pagkagwapa. Labi na kay nag-shirt siya perting mo buah. Huh! Makaluya. Pero bahala na. Gamiton nako akong mga bagong tirada. Muling era ko sa wala. Pero ang akong mata, naara niya. Na naman po ning tawhana diri oh. Atik-atik ra jud pamasahero. Ang lugusi ra ba jud kaignaw. Papagani krimen, suspect nagnaw. La, la, grabe makatutok si ma'am. Lapos man sa akong kinadak ang kaugatan. Pero time pa, murag nakita na ko ang kausaban niya. Kaysa una, parte niyang adika sa mga sexy nga dalaga. Pero karon, murag nagbag-o na siya. Pero kung nagbag-o man ka, wa na'y daghang storya. Ako ana ka. Pero para masiguro nako nga nagbag-o na ka, pasiklaban ti ka. Tan-awon lang nato og di ba ka madala sa akong paa. Hala! O grave faz tum e a bunda dela bate, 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 Putang ina mo, ginagawa mo. bate. E o grave faz tum e a bunda dela bate. Patay! Nawala ko sa panimuot, bay! Putang ina mo, ginagawa mo. Abi na hog seryoso imong pagbag-o. Knockout raman di ay diretso. Nadala raman di ay kaani oh. Yawas! Nadala jud ko da. Kinsa man pwede dili madala ato. Nga iyang shirt perte mang mubua. Napay pa perte nga misa. So saya nga. Pero sige lang. Napay sunod. Dili na jud ko mohatod. Bisan unsa pa na siya kasiksi. Maski dako pa na siya plite. Sa pangalan nga babae, dili na jud ko mamasahero. Maayo pagpasinawan ako nig maayo para hangtod sa hangtod mulutaw gyapon ang iyang pagkabago. While nagatang kong pasahero, pasinawan usan ako nig maayo. Hadlo ka dire dapita, oy. Mingaw ka ayo ba? Kinsa may ako masakyan ron? Ay naa si kuya, siya na lang ako sakyan. Bahalag bahog ilok ning tawhana, bahalag batignaong. Ako na lang ning agwantahon. Huh, grabe sinawan na sa kong motor oy kasumina ng kaubir ba. Ya, pasakyan, kuya. Yawas. Nana po ni bayana diri pertira bang lamiag pa ah. Unsay man giingon niya? Ay, wala ba mo eh, kanang wala na ra ba ako na masahero diri, ma'am? Ya, pasakyan na, kuya. Dito ko rasunahan, ma'am, ay basig na masahero, ma'am. Ya, sige na ba? Pasakyan ako. Wala na lagi ko na masahero, ma'am. Ya, maluwi kaya. Pasakyan na gud ko. Ay si ka pick up na ko, ma'am. Makihara ba ti ka nag illegal takmag, ma'am? Ya, sige na gud ya. Pasakyan ako. Moplete bitaw ko sa imuha. Asa gid ay ka mo adto, ma'am? Bisan asa ya, mukuy ko sa imuha basta og nahi mahitabo na tong duha, imong mama, imong dalon sa amua. Putang ina mo, ginagawa mo. Yawas. Ay kung ingna nga papalayon ko sa imuha. Ipamulong mo. Yawas. Oh, di na sakay na. Usa man mo. Ay nasakay na. Ah, Usa naman pod. di ko mo sakay diri. Yabag asa man day ka mo sakay. Diri ya, oh, balance. Cancel sa imuha ba? Naabag, di ba na pwede diya sakyan, ma'am? Ya, sige na. Di sa ka, dili ka masakay, aw larga na ko. Wait, kaya, masakay na lang ko. Aw, naara man niya sakay na, ma'am. Dali, ma'am. Halog dira kay basig mahulog ka. Ay, kabala kaya. Muhalog kog taman sa imuha.